May bulak sa kawan. Bagan tayo. Bulak sa katawan. Tama na yun eh. Pananga. Puno, puno. Punong puno. Daghan di kay bulak ah. Surbisa, surbihon sa kang bulak. Mas magpuno. Ha? Sirada? Pananga, human na pananga no? Sirada na Hindi bulak din no? Puno. Puno, gid puno. Puno, puno ang samad. Ano hiwa mo na may? Ha? Tao pro. Ngayon yun sa may mo. Tao tingin sa butas no, sibog na ko. Na. Dakoy. Hiwa. Sir. Sulod-sulod pod. Wala di siya masimbang daw. Ha? Manas kisya. Ah, simba na kamay. Dati, puno tayo. Domingo simba ka. Minggaw, simba na siya sinimba, uban mo. Oh. Madam isang bus kay Gus. Slak. Palitan mo kag guslak. Dapit. Ay slak. Ay, dapit na. Nasa dapit mo. Laban mo. Mong, ada ka. Ida mo? Ida samad be. Ano to? Kamay ra kayo. Daw. Panit ra na. Ulikata daw. Huli ka tao. Nagngisi la. Dapit sa Dugo mo. be. Ha? Wala. Ida yo, murag di mo maklaro. Wala na kadugo eh. Yeah. Ano lapos na tinain mo. Na iya pa doon sa dugan. Mong, Balot to, balot, binalot. nga ka dapit sa mo. Tota. Malot pa sila no?